si Saulo or si San Pablo maisugon og wa siya'y uwaw-uwaw nga mikumpisal sa publiko nga usa siya ka manglulutos sa nagsunod ni Hesus, nga ang iyang tumong mao ang pagdakop nilang tanan, pagpapriso o pagsilot sa kamatayon, kay mao man ay mga silot sa una niya. Kuan jud kay siya ani kanang passionate kaayo, pero makita nato ang kausaban ba nga ang Ginoo milihok yod uban sa mga magtotoo. Di gyud siya motugot nga magmadaogon ang yawanon nga mga tumong. Niya mao na nga dunay gitawag og milagro man tingali tong gibuhat sa Ginoo para sa tong San Pablo, pero ang punto nga bisan pa og naay mga tao nga murag isog kaayo, murag yawanon kaayo in relasyon sa tong pagtuo, ayaw gyud ka-discourage. Ang kinaiya ni Ananias kaning ilang usas mga magtotoo, mga leaders magtotoo, mao gyoy nindot kaayo nga kinaiya. Pagkakita niya ni Saulo nga nabuta na, ang iya dayong gitawag igsuon nga Saulo. Ana, makakita ka na. Kana bang mutawag kang igsuon sa tao nga nagsigig pangitag paagi nga mapatay ka? Okay ba na? Mutawag pa mong igsuon anang klasihas tao? Kana bang wala ing gipangandoy nga mapatay lang yung kaniya, nya tawgon nimo siya igsuon, nya imo pag yung ayuhon sa iyang sakit. Zaman ako patoy Ananias, tiwasan to nako Saulo kay siging lutos, karon nabuta na, ingon ta gaba na nimo saon paron nimo pag lutos nako nga buta naman ka. Pero lahi man giayo man hinuon niya si Saulo. Nakakita na sa Hinoon si Saulo, pero pagkaayo na ni Saulo sa iyang pagkabuta, pagbukag balik sa iyang mata, imbis iyang dakpon si Ananias ug ang ubang mga Kristiyanos, iya na noong gikuyugan sila ug iyang gipakamatyan. Muna kamong mga asawa or mga bana, kung ang inyong asawa or bana nangabit, nabuta na, nabuta ba sa iyang sa kadiha, iyang emosyon, yung saan mo pagpabalik ang pagkabuta. Pareha ni Ananias, imong duolon, nga ingnon nimo siya nga igsuon. At tuon sa nimong kabit, ingnon sa nimong igsuon. Tanawa, di ba makakita na siya nimo? Magkuyog na mo. Kuyog ba? Okay na ninyo? Di mo kuyog. Kulbaan biya sila. Ayay, nagpakaroon ingnon lang tingalin, kuyog-kuyog mo kalit, ganinig panakop na to. Kaya nahibaw naman hinoon, di ba ka ni taktika ka ni Saulo, no? Nga haron mahibawan yung hain kita mo nagtago. Nagpakuan-kuan siya, nagpa-buta-buta. Ana ba? Duda ta. Pero sila wa man magduda. Ila man yung gidang at to Saulo. Gikuyog ba? Gikuyog. Mo, makakuyog mo sa kabit sa inyong asawa or sa inyong bana. Nakana yung inigsuon bang kuyog? Kuyog mo. Na. Ang pare, mukuyog ka ingon ana. Labi na ng mga gasigi o kanang atake nako. Sige og saway nako, padadaan pa kog mga suwat. Padadaan lang kog suwat, inigabli na to, gikasabaan ra deta. Gisaway pa gyud. Ako lang to himuong souvenirs eh. Ana. Og mo anhi to siya katong gasuwat. Magkuyog mi oy. Ako yung ipakita niya nga wa ra jud ko mausab sa akong pag-ibig sa kanya. Mamahalin kita.
kahit sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo, binuhusan mo pa ng asido, sinindihan mo pa ng puspuro. Di ba? Ano ba? Nindot kay na kung maunay atong prinsipyos kinabuhi. Daghan kaayong makabig sa atong tinuhuan. Mao kini ang tinuod nga kinabuhi sa usa ka binunyagan. Mao ni ang tinuod nga kinabuhi sa nagdebosyon ni Santo Niño. Mao ni ang tinuod nga bato balani sa gugma. Makamagnet ning kinaiyaha. Kana bitang kinaiya ni Kristo nga higugmaa ang imong kaaway. Kuan kay na siya, nindot gyud kay nas tanan. Og maunay nakapalambo sa atong tinuhuan. Kita ra may tinuhuan, kita ra ba Katoliko nga gitukod ni Kristo nga nilambo tungod sa paghigugma. Ang main nga sugo paghigugma. Ang ubang mga tinuhuan, ang ilang pagpalambo, pinaagi pagkanker ba kanang buntugon tika, gubaton tika, yan ikagubat na, amo na ka, under na ka namo, mupugos na ka sunod sa among tinuhuan. Ang uban sang tinuhuan, naasas pagsigig panaot sa laing tinuhuan para mubalhin ngadto sa ilang tinuhuan ang mga tao. Dauton ba? Dauton. Pero kita, nakapadaghan sa atong kuan, pakamatyan ang kaaway, martyrdom. Ay pangita mong tinuhuan diha nga gatudlo nga nindot ng magpakamatay na aday. Oy, ang kasagaran magpakabuhi gyud. Kamo magpakamatay mo. Ikaw na belingi ako na imong tupad. Ingna pakamatyan nimo nga atong pagtuo. Ina. Pakamatyan ni mong atong pagtuo. Sige na. Awa, manggi mo mulingi. Kamu dia, inyo ng pakamatyang pagtuo na to. Jutay kayong magpakamatay aning pagtuhuan na karonoy. Mao na nga ang resulta, ang gahom nga gihatag sa Ginoo sa mga Katoliko, labi na in general sa mga Kristiyanos, ang gahom nga gihatag ni Kristo di na kaayo ron epektibo. Nganuman, wa naman sadtay klarong pagtuo nga anda magpakamatay. Sama ba sa pagtuo nila Pedro Calungsod, nila ni Chupilo Camumot, nila ni Lorenzo Ruiz, nilang San Roque, San Vicente Ferrer, na kanabitang way ko kahadlok nga buhaton. Ang lipay bitaw ko na ay ning text nako, di lang siya magpa-mention siyang pangalan, pero pobre siya niya, murag na biyuda man tingali ni siya, niya nasa mga anak niya, ingon siya, sige kuno siya paminaw nga ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa kabus. Naamo kuno siya gamay nga yuta nga napalit, murag 100 square meters, 200 ba to, tungod sa iyang pagloan sa pag-ibig na impas na niya, iya dyan ko nung gibaligya. Ang butugasan na rin sila puyo. Iya ko nung giingnan niyang mga anak sundon taning giingong father. Ana, iyang baligya. Niya, murag, napatingin sila balay. Basig lain sa tong yutaa, napatingin sila balay. Iya ko nung gibaligya, niya ang halin, siya gato ning ihatag og diretsos mga kabos, makuan taan ni, kanaganing kausara. Na himuon taning livelihood, palit siya dool man sila sa dagat, palit siya kaning pambot nga ilang panagatan aron daghan sa kuno ang makapanagat. Nindot man kuno og kanang kita nakapanghatag na siya karon og ginagmay ngadto sa ilang mga silingan, bisag makahatag man siya 50 pesos, mga sobra ba nya, palit po siya slot nato dinhi. Ginagmay kayong sobra, pilaragoy kita ng panagat god, pero iyan ipanghatag niya. Iya sa kunong giswayan siya ang iya kunong kamot ba madaot man kuno aning sabon gyud, manlabas siya mopalit ko washing machine, wa man say kwarta siya, mangutang ko, wa kuno dawatan na turn down siya.
Siya sakto gid na ingong father, ayaw mo pangutang. Antuson hangtod malata ang kamot. Kay ayaw pangutang. Hapit sa ko mo text niya, pangayo lang siya. Pwede mangayo pa din ako, ayaw lang diri nako dito lang sa nanindag washing machine. Pangayo og washing machine. Akong pasabot nga kini manggong pag-practice sa atong pagtuo, di ta mo tuo nga way pag-antos. Kauban ang pag-antos, kauban ang kamatayon. O na nga, o gusto kang malangit, antos yun. Nya pagpakamatay. Mao na gibuhat sa mga unang nagsunod ni Kristo. Antos sila higugma sa mga naglutos nila. Nya masakpan gyud, putlas liog, sugot lang, di gyud magyaw-yaw. Dili magsigig syagit-syagit. Usahay ipakaon sila sa mga leon. Mao to gibuhat lang Saulo, i-remit ngadto sa kanang mga emperor, putlas liog, batuon hangtod mamatay. Sugot lang pero makalikay, likay, og masakpan gyud, sugot lang, way reklamo. Mao nay kalig-on sa pagtuo. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Unsaon pagsangyaw sa maayong balita ug porti nato kayawyawan, porti nato kahimalikas? Unsaon man ana? Unsa may maayong balita sa Ginoo nga ang hinatag sa Ginoo mao'y makatagbaw kanato nga ang iyang kabubuton, ang iyang ebanghelyo mao'y tinuod nga tuburan sa kalipay ug kalinaw. Usa sa suwat nga gihatag nako, nasuko siya kanang akong pag-ingon, sige mo pa-colors niyong buhok, sige mo og kiskis ana inyong kilay, basig di na mo kasunod sa kabubutos Ginoo. Siya, unsa man ka pader? Ginoo ka? Nakasiguro ka nga nasuko ang Ginoo ani akong pagpa-colors buhok? Unsa man ka, Ginoo ka? O wa man sa kumangangkon hinuon, ingon lang ko, basin ba? Unsa may ilhanan nga wa na ta magsunod sa Ginoo? Nga ang atong gibuhat wa mauyon siyang kabubuton. Unsa man? Duna kay kabalaka. Dili ka malinawon. Magbuhat kitag supak sa sugos Ginoo, din ata malinawon. Mo na akong example, kolore imong buhok, malinawon pa ka. O sige na kag monitor punuan sa imong buhok, kanus ang mausab ang kolor. Ipariban imong buhok, malinawon pa ka. Sige lang kag ana, sige kag ana, tan-aw naman sa amin ana. Di ba? Kiskisi imong kilay, malinawon pa ka. Sige kag monitor, wa pa baka munipis ang kiskis o nanubo na baka tong imong ikiskisan. Magsige kag monitor, nya malinawon pa ka ana. Labi nagsawayon ka, hala, wa lagi na mabadlisi ang pikas. Samot yun ka. Pero sunda ang sugos Ginoo. Ayaw lang nag-usab-usab, limpyuhin na lang na diha. Malinawon ka? Oo. Maglakaw ka, sawayon ka. Natural man na nako. Sa una, itom akong buhok. Karon puti na. Giuba na. Natural man na. Di malinawon ka. Mao ba? Pila nam da edad mo? 58. So, mao ba? Hapit tadi ka mamatay? Yes, of course. Di malinawon kay ka. Kaysa magpakaron ingnon, tina-tinas buhok, aron nindot tanawon, batanon, niya ang linaktan sa hagdanan, apas-apas ang tiil. Ang batanon, mulayat mo na sa hagdanan, ang kanang tiguang apas-apas mo ng tiil, dili malimod ang tuhod, Niya, kusog na kay manggunit ba? Niya, mauna mo na akong kinanaugan sa hagdanan. Magpatina-tina po yung kuni akong buhok. Musamot kong ka-insecure. Nung sa may akong gusto, batanon kong naong. Aron ka ni mga youth din akong panguyaban. Muna inyong gusto? Na. Pero may sa ko, kabubuton sa nas Ginoo, di. Ilhan lagi na. Malinawon baka na imong gibuhat. Wa baka magkaratol-ratol. Ikaduha, kung ato ng gibuhat, haom sa sugos Ginoo, malipayon ta sa atong gibuhat. Malipayon. Di ka magulanon. Daghang kay na-stress karon tungod anang ilang paghimog balayng dagko.
panindot sa ilang balay. Na stress na hinoon sila, unsaon paglimpyo, unsaon pagmintin. May pagmagbalay kag gamay, nya kanang imong yuta ipanghatag nimo atong mga way yuta, mas maayo pa. Kay wa kay dakong limpyuhanan, wa kay dakong mintinonon, pasigwa na makalipay nimo. Di ba? Uban pabutangan pag gwardiya magdag armas. Taas pa kay paril, gwardyahan pa yun. Ngano man. Basi di na ka malipayon, gwardyahan nimo, malipayon pa kana nga nagsugo na magagtao pagpatay. Basin ba? Nana. Nabteng mutanan nako pader. Sige magpamalit og yuta. Sige gani kag baligyag slat kay palit nimo anang yuta. Nya, malipayon pa ka ana. Nako, malipayon ko Kay di man ni akong yuta. Yuta man is parokya. Wa jud koy giangkon ani bisag usa ka dangaw. Ako ra gining biyaan. Ana. Malipayon ta basta padong sa uban. Pero padong ato tinudanay makapastres ginani mo. Bisan gani ka na akong stipend. Akong stipend kadagko ana. Kugihan kay ko budupa-dupa. Ana, di gina mo ubos 30,000 kada semana ang stipend. Pero mukuha ra jud ko gamay ana para panghatag sa madre. Ginagmay ra jud. Ang sobra ana ako ginang ihatag siguro mga 5% ang akong gabay ra te. Inana. Basta gamay lang yun. Nya mo ra ni ihatag nako ngadto ang uban balik para sa katawhan. Kay naa man diha akong kalipay. Wa naman akong kalipay karon sa daghan kog kwarta, palit kog daghang mga yuta para ako, pahimo kog rest house para ako. Wa na gani ko roy balay. Ipapahawa naman ko ato akong paulianan nga balay. Pero mao na akong kalipay karon. Way balay lakaw-lakaw. Ari ako kumbinto, papahawaon sa ko dire, balhin sa kong laing kumbinto. Anong day? Pari bitaw ko, way mo dawat, manukto ko sa inyong balay. Siyaro way mo dawat ninyo din di mo hadlok gabaan. Di mo dawat og pari. Adto ko mo standby sa inyo, wa ko'y balay. Sige, patag misa, bahala nagnay Omicron. Sugot mo, dili. Otrosan mo, way klaro. Ang pasabot lang nako, ang makalipay, mao ang pagtuman sa misyon nga giingon ni Kristo, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, isangyaw ang maayong balita, bunyagi ang tanang katawhan aron mahimo silang akong mga tinunan. Mao ni ang sugo diri sa ebanghelyo nga angay tumanon. Nya duna dayoy gahom nga mag-uban kanato, nga mautong gahuma ang nag-uban ni Ananias. Ug unsa man tong gahuma? Ang pagpapahawa og yawa. Nawa ang yawa sa kasing-kasing ni San Pablo na usab ang iyang pananaw na himong Diyos nun di na yawanon. Tungod sa gugma o gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto nila ni Ananias nga matinud-anong nagsunod kaniya. Bakwit-bakwit gutaon sila, wa na sila balay, pero sige lang yapog sunod sa Ginoo. Porting gamhanana na wagtang ang yawa sa kasing-kasing ni Saulo. Ug mauna ang makapawagtang sa atong pagkabuta. Buta ba kanang di natakakita sa presensya sa Ginoo. Din atakakita sa buhat sa Ginoo. Mabita ng katong text nako nagasigig saway, giingnan pa ko. Akong nakita nga kanang imong pagsigig pamaligyag slat. Imo nang gisod sa imong personal nga account ang kuan ana, ang greater portion. Haron imo ra sad siyang pahimuslan, imong withdrawon ay nalag-ilara ang mga tao. Ana. Guwari pa lang siya diri, kay bawo gid siya nga hasta akong credit card sa una nga akong personal, nanay gikupta na nas atong finance council, di na ko kagamit ana nga dili nila dili hasta akong GCash ana, og i-monitor na sa atong finance council
Misag muhatag og loads madre, mahibawaan na noon. Ang pader, ni alagi ni gihatag parang sister, nga ilan nagreklamohi. Kabuang na taon kong justify. Inana ba? Pataka lag hukom, pero angayan ba na nga makapa-discourage nako? Ay, dili oy. Nya, angayan sada nga maka-discourage ninyo. Dili sad pagkadaghan sa wa ma-discourage, kadaghan sa wa magduda, kadaghan sa tong nahimo. Karon pila na itong halin. Sa atong HJ, nahalina na tag 1,512 kaslots. Daghan na. Sa ato sang hagkan, 1,000 man to kaslots. Karon halina na tag 650. Pakpa. 350 na lang. Sa atong kapilinya, 10,000 man to kaslots. Nahalina na tag 10 slots. Di ba? Pakpak yapon. Nya, dede na siya nindot. Kanindot ana. Nya nana nakapalit ato nang gisugod og pick up ang mga scene nana diha karong gabi meeting Misli Minister kay among sabutan unsaon pag-distribute to nya nang meetingon brad karong mga 7:30 karong gabi atong sabutan unsaon na nato pag-distribute nga di ta mga samad. Di masamad ang kamot, nga di sad masamad ang kasing-kasing. Haron maayo na tong pagka-distribute ng mga scene. Pagkanindot. Congratulations sa mga namalit. Congratulations sa mga tao nga sama ni Ananias. Way duda nga mobuhat sa sugo sa Ginoo. Nanakod ngadto ni Saulo, naka-convert og mga hardened sinners nga nahimo ng great saints karon. Mangluhod